Ako may nadusintusan. Wala kalusot ang ako ang balak. Sige lang, balik ko ugma. Si Araw di na ako di maila di manambala ni. Ayo, Oo, saan? magpatambal unta mi. Manong ba? Sige, dayon mo. Dayon. Lingkod mo, ani. Lingkod, ani, dayon. Nong. Unsa ka tinuod nga kung dili nimo matambalan ang imong pasyente kay mohatag kag 1,000. Sana all. Inood na. Matag ko sa kalibo, kundi na ko siya matambalan. Pero kung matambalan ako siya, matag siya na ako og 200. 200. Oo. Sige manong. Unsa na niyang gibati? Ang iya mangong tiil manong kay dugay na kayo sige og sakit nga maglisod siya og lakaw. Sayo na kayo ni. Piang na ni. Isulay. Lain man manong, mura magisamot ang iyang tiil manong. Ibalik. Katong sulayan diyan. Gara ka. Kana. Itindog na pud ako. Oh. Uy, magoy alin yun imo ang bigara gyud man. Lingkod. Likod. Saan man eh? Hatag ni tagig sa kalibo. Huwag man mauli. Aw. Sumala sa tong nakasabutan. Kung di man maulian, mahatag ko sa kalibo. Mahatag na lang ko. Kayo sa kalibo. Salamat kay manong. Dayon. Sulayan na lang namo ni sa laing manambalay manong. Sulay lang ninyo. Kawa man sana kwan. Sige, salamat kayo. Sige, salamat. Sige, po kwan. Wala sa naman yung nilakwan ani Rico. Yung salamat kayo. Pagkarong naglakaw di padawa. Di nakaisa kalibo ta. Bisag dili ka tinuod di kaya. Ilag yun ito, Bart. Kapalit ta tagbiro niyang gabi. Agad gitu. An eternity later. Shh, kailang sa panahon. Gagagyan. Gusto man ni si Rico nga sige magkatawa. Puro magnayabang. Ran, Rico. Ano mang mura magmalipayon di ka? Sabay di malipay, ana nga. Gapo, nagpatambal ko ni... Mananambal niyang mag-iitan si Dr. Kwak. Ako giilag, sakit akong tiil, pero wala sakit. Kaya ang kasabutan diha, ug di ka maulian, tagaan kag 1,000. Yati ko kanindot pa lang pala piya. Dah, maayo na manambal. Pero ug di ka maulian, tagaan kag 1,000. Kaming paring kukoy gahabi, pastang busog ug nahubog mi. Kaya nakasapay mo sa kalibo. Oh, 1,000 ang sakit. Ano ka sulayan no? Ako sulayan. Di kay adto ko. Karon na yun adto ko. Magpatampal ko. Kay labo pa wako kwarta. Ya, biasa ka na ko ah. Sige. Kaya pahuway sa pugo, bugi yung gabi. A few moments later. Mayo. Mo ni ang balay ni Dr. Kwak katong mananambal. Mauni, ili, dayon. Tulad na. Oh. Mayong apon niya manong. Maing hapon sa dadong. Unsa man day imong gibati? Kuan ba? Kining akong dila murag dili ko kabati og lami. Bola lang yan. Sa kusay karon ako di ko kabati og lami. Mao ba? Sayaw na. Kasapi ko sa kalibo ani ron. Oh. Time na din ana. Sa akong tambal. Walay tambal. Mo ni tambal mo manong. Oh. Sulay. Muli ang jakuan eh. Ulian. Aslo man kay manong. Muro maglamig suka. Naulian ka. Ha? Oh, di ba? Oh, nalasahan mo nga suka. Ibayad mo. Suka nila tinon. Oh, tinuod. Oh, di, naulian. Patay suka gitu Dos tinon. Sintos. Bayad. Kung anak ko ka mananambal, garantisado. Ya usa man eh. Di na ko maglangay. Wala na. Kaya naulian man ko. Salamat kayo. Oh, salamat po. Ako may nadusintusan. Wala kalusot ang ako ang balak. Sige lang, balik ko ugma. Si Araw di na ako di maila di manambala ni. Day 2.
Dili ko gahapon, ako ka lusot sa kuang balak. Karon, sulayan ako na yung di po ko sa piskalibo ron. Ayo! Oh! Dali, dali. Tarapi tuyo. Patambal lagi. Manambal magana dire. Oh, naman yung... Aw, lagi ba? Sir, likod. Dire man gud ka kagahapon gud. Unsa na ang puday imong gibati? Aw. Dire di ko gahapon. Oh. Mao gina ako problema lagi kay dili ko makadumdum dayon. Akong gibati nga maglisod og dumdum sa ilang hitabo anang mga gahapon. Ah, mo ba? Awan ay problema. Payem na bang. Tuban. Tambal sa ban. Oh, naantambal oh. Tagan sa manong. No. Murag mao mo ningi ang tambala ang imong painom na hugakon. Nalian ka. Tawa, magani ka katuwar sa kong tambal. Tagay kong 200. Oh, ingon na. Kanumdum na niko. Mao ni na akong inom gapon. Kanindot ti mo na lambala ni. Muhatag na po 200. Oo. Halit ako, hurot akong halin lubi ani. Kung saan na yung kalakihan, hindi mo kalusot nung ulan yung kalakihan eh. Di man, ako ilan, wala ipik. Sige lang, ugma, balik na po, tanawon dahil di pa ko kalusot. Day 3. At tulungan yung balik na ito, di ba? Siya, ro, hindi ako nung humaila din walang balan eh. Eh, palap-halap ko be. Ayo! Ayo! Muna yung balay ni itong malambal no? Oh, Ayun. Hapon ka na rin, di ko klaro. Oh, kamu na, ari lang. Eh, Gito ko mata, boss. Out manong. Gito mata, hindi ko klaro manong. Lingkod lang, lingkod. Good. Ako mata manong, sakit kayo manong. Hanap. Hindi ko klaro kayo. Dili ka kaklaro. Dili ra ba ko makatambal bo manang dili ka klaro? So, lahi siya hatag og 200, ug makaila pa siya ni, ug makakita pa siya ng 200. So, lahi naghatag. Ah, sige no. To na. Dili ka kaklaro. Dili lagi manong. Bola lang yan. Bariyanta lang ka kay dili man ko makatambal ana kay di man ka makaklaro. Dili na ko na makuha, murag sa medisina na pud siguro ka na paingon. Bariyanta lang ka ha. Oo. Oh, naraos sa butan. Ano nga, bayan mo. Oh, mao na, ang sabot na to. Ah, kabinuang ba ni ang kalakihan eh. Tama. Yung guys, kalibo imong hatag og dili. Ni mo matambalan. Yang ano 200 naman eh. Pagani ka kuha nila kag dapat og saktong tambal din na ulian na ka, di. Ha, bayad na pug kag 200. Ang kalakihan niya. Oh. Awa. Mayroon gi ko nimo manong. Oh, bayad na pug kag 200 mo may kasabutan kay kung di ko makatambal nimo, tagaan ta kag usa ka libo. Bayad ka, bayad kag usa ka libo. Kapait ni kalakihan eh. Mubalik pagkaugma. Basig mo balik pa ka man, apay kwan. Di na ko. Ha? Nahurot na akong halin sa kulumi.